Oh, amin ni tatay. Das kalsada man. Kalsada. Aminin na nay. Ibutan ng pansit kanto dito. Aslamisa. Hi guys. Maadjong hapon sa tanan. Karong adlaw gadyo ko ka vlog. Ay ganyan buntag. Diyan na patugtog, grabing kasuga. Diya. Hindi ka na ko sa silang Aliana. Maghapon ko ka video dito kay Aliwaros. Karon magkuang ko umagda. Naghakot kong tubig. Kay nagtanim day kog buwak. Ari banja. Ganahan ko daning buwak kada ang pakitan guys. Ganahan ko dani dyan nagtanaw. Mao nang gusto ko padaghanon. Mao nang nagkuang ko nagtanim ko dani des naging adlaw na. Apa to Kay nice sa tanawon. Halas pandag imnan. Aning bugbuan. Ato sang paimnu. Hala, kuya lagi kay kuan. Namuwak diretso. Kuya lagi ay. Na. Dasang adlaw na gitanom dyan na buwak. Kuyawan. Awa. Tingnan aja ko. Nabasa mo to? Alin? Anong sabi? Bisa mana? Aho ning tinanem dang. Kay budaghan ni. Nice man. Nagdugang kog tanom dapay pinakalas. Kay kasi na lang. Ay sabod na rin eh. Isabod na rin kuno ni. Daghan sa patay na mo na isabod. Ba magsabod ko ang daghanan. Managang kinuha di sabi. Ay, ganahan na rin. Lubad na nga. Di man ako dadag mo. Basa pa laman si Ja. Mainit. Madang mo. Pusla na dito na. Kahoy, badanan. Mahal na bagkahoy din sa atin. Upit. Mga palisugad. Sa kapoy, bulakin. Sa pagdatos ang butak. Look at the skies. Smiling man.
Sa bakad to. Labot mas. Labi! Hare! Labi makaha. Ano dito yung 4 wheels? Nga naman nag 4 wheels. Wala ba na po ito hang kita ang tao. Hindi mo pa akong gisugot. Ha? Ha? Ito bang agad asa pa pa nasakpan nila squad? Ang asawa nasakpan dito sa Mapanilipa, Manila. Agad ang laki, mingan nga. Wala. Habang ko ni Musog, kakitain sa. Ha? Mingan malagi nga kami ang takunog hapas ang gisugot sa una. Charot. Binta dyan ma-paralyze. Bali kayo wa man puding suna. Buwan tarapin na ito gatod-hatod na stugtong. Na, ang tarinig natin ni Ninjo Ayana. Mao. Dagang labag si Pelo. Gait na mag-isa. Labong palagin mo abad. Ay. Commercial sa ta. Bito. Kuan ka na nay. Ganina si Aliana. Dinta na po eskwelahon. Ning sat na ko si Jang maestro nga. Ang gipananghid nga dinta na po eskwelahon kay giubo palagi. Kay mahadlo ko kanang makatakod siya sa ibang classmate ba kay kanang magkiskis lagi. Ato ang gipananghid si Jang maestro nga din na sa pasilahon. Niya na po Jang maestro nga okay ra. Pero bao naghuman naman si Jang inom sa antibiotic. 1 week naman karon. Hindi na pa maghapoy ubo. Ingon na po sila nga once ko no maka-take na ko ng antibiotic, di na ko naman nakod. Balam kapod. Sinood ba? Pero si Jang gipainom og kuan kalabo. Kinahadlok ko kay Jang ubo. Gahi gihapon. Daw insay kuan dana. Ha? Binuungan. Di pa mo po si Dauga, basa-basa pa po si Ja. Kuan man, og gisilong og magmainit, harang tambunan. Naghano pong kamot ng ina. Kuan. Uy, yuhaw naman ko. Gamay na laman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasi pag din at iwasun. Madyo galig among silingan han kay wala lagi patugtog ganina mura magajig na ay. Kasyon sa ilang bahay. Sabi mo dyan kasugag tugtog. Malis na siya. Oo. Bisa ko kay mukha kong butong. Mukha kong butong. Nga nara ko.
Maulod! Ani kahoy. Ado na laman ni makatabang pod lagi. Oh. Ana dyan may maunod. Oh. Look at this guys. Last, duha na laman jud. Gihuwi naghang bagtak. Ay, nako, kanimdem ko kisad sa aran rami. Hindi ka mamutuman sa mga saan. Ay, nako. Sad pa more. Sad pa more. Nahuman ra jud kog buak. Nada ko'y bukan na ring butong. Ang kanan kay. Kuhaan ko nun ni kanang nay. Di ko andag sabaw ba. Andiyan na pa'y unod. Gahapon kay naglamaw sila. Andiyan mamalagi itong Domingo. Ako kaon kay ni Simba man ko. Wow. Aray ko. Narag butong. Gatag na ning Angie. Ganina dyan. Sayang po ni. Igura sa game nan. Hala. Napamali sabaw. Kaman saraba ni. Ay. Ay, ako. Ay! Abi ko guwang. Sakto naman di ay. Palahi ko. Si Isaac sinanay nangawag mga tani po. Ito, mas ganahan yung kumakaog butang bitaw. Ingani, diritsura. Kaysa butang-butang mga kuwan. Butang kaganang na biscuits. Lain na magpurma. Magdiningani ra. Butang gamayng sugar. Okay. Ay, lamok. Yeah. Ay. Kanton. Tangan naggamay yung sugar. Kang kayan? Kang kagmanggawa? Kang ka rin butang? Busog ba ka? Kang kare? Kara? Anong dyan ka pa man? Nga diyan nagkaon man ko. Dali nga rin. Kutsara ko. Ano? Ay, sak. Mag-ay ko ma. Ay. Mangay ma. Kapag kakakaon, di na kamangay. Mukhaon ko ma. Na. Butang. Ayaw pagsabon ka na pagkagmang mani, mangga. Lexin ay pwede rin ka magmangga na eh.
Diba? Di slik si pwede butang kada kaon magmangga ginaw.